Kini atong latest weather update Tuesday, May 3, 2022. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area na ana sa 230 kilometers sa may silangan habagatan silangan ng General Santos City. Og so far sa atong latest na analysis, less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression in the next 24 hours. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Og kini atong mga kinahanglang buhaton sa panahon sa tag-init. Una, pag-inom kanunay og tubig. Ikaduha, likayan ang pag-inom og kape, tsaa o soft drinks sa udto og hapon. Ikatulo, likayan ang mga physical na activities ug mga kalihukan sa udto og hapon. Ikaupat, magsuot og mga hayag o sanag na mga sinina. Ikalima, magpuyo sa panimalay kung dili kinahanglang mogawas ug magsuot o magdala ng mga pamproteksyon sa adlaw. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.